Yeah. So, merienda lang mamaya. Tagalog nito. Kauban ako sa TVB. Bisa na sila bukas. Wala man, ulan man. So, wala ilaag. So, maghimot taog. Lumpia mga omega. Taguan naman, taguan mimi. Jarang. Kaya, tanawan ninyo. Kaya sa ako pag-ima ang lumpia. Training. Una, i-roll natin ay piloon pa tibe. Butang tubig diri side. Roll. Roll sa daw ni mga omega. Tapos lawayan dahil diri. Hindi lawan na yan diri. Laway di pika. Na. Tapos lawan na po ninyo guys. Nahalan cute na matarong para inigluto. Guys. Ano lagi? Vlog naman lang. Hala TV, wala na sakto. Pilo. Man, balik. Kaya man yung pagkuhan. Ayan na ba? Pilo gapon. Dire kilid. Pilo na po dire. Kang tubig dire para mo pilit mo na side. Tubig naman lamig na magpagay mo sige. Bungkag mo sa daghan na, upat na. Nagagako lagi lang. Miro pa mo. Ang gisagol nimo pichay, carrots, cabbage, carrots, giniling nga baboy. Chicken, ulay baboy. Sa pagani. Aksal. Patra? Patra dahil. Cabbage, carrots, tapos giniling, aksal, dahil na yung mga sibuyas. Aho, paminta. Una na sa dahil. At least nakabalo na kang pagkasin. Karo-karaunin mo, hantod nga alami. Walay asin. Walay tuyo. Timplado mo ang giniling. Kung dili timplado mo na yung butangan. Kaumingan ka, mapahit kang giniling. Mingan ka, timplado ng giniling. Mingan ka. Ano naman? Para lumpia. Depende mo Sabi ko, mapahit ka ka ni mo ipag giniling. Mana, timplado na mo. Mana ni Karo. Hindi na gusto. Tugangan lang para malansan. Tamang kayo. Hindi ko sa. Tambok ang nakuha ko. Na, basta nang imo. Wala po malang sa lumpia. Okay na. Malagi po, mahurot istiyan. Malagi po. Putante na isulod ning lumpia. Bapo. Putante. Mga luton, mga 6 na. Dili. 5. 4:30. Ang bihon. Kaya mo ulit sa bihon. Iya, anad lang mo po yung pansit. Wow, balo na ka. Yang? Isa magluto niya? Bye mo na mga omega. Magtuwas mi ha. Hindi namin magpuan.
Kaon kayo. Kanta na mo niya. Picture. Video dati. Video ko ang picture. Happy birthday. Kayo, pakanta ha. Video, kaon. Ne, bisita ni Jaja. Kayo, te. Kayo. 1, 2. Adam, kanta happy birthday to you. Mawala na buko. Dam. Happy birthday to you. Happy birthday. Wala dia itong ikantahan. Nanti. Ano kanta na sa Adam? Sige, sing be. Happy birthday to you. Oh. Kas kaya? Everybody sing. May God ever bless you. Everybody, kono. Napay ko na soft drink. Ano naman soft drinks? Na Royal.